Salamat sa mensahe sa awit nga gihatag kanato ni Sister Eunice Alquizar, ang conductress sa choir diha sa Bayabas Church sa Turil, Davao City. Sa siya ka-graduate sa BS Music Education, major in voice concentration. Dahil ko na ito ang view sa mensahe sa awit. Huwag mayong gabi sa tanan nga nakapabinaw, naka-online karon. Kaya ko na itong ma-mention ang taga Iloilo, taga Bacolod, na nagapadayon sa pagsunod sa atong pagsibya dinhi sa kahanginan sa radical reconnection, sa atong radical mission nga pinasahi. Kita nasayod nga kini nga pag-broadcast ay dili na kini magdugay, nga ni ang oportunidad nga atong ginagunitan, nga gamay na lang yun kayo, nga mga pribilehiyo, nga kini nga klase nga mensahe, itugot pa sa kahanginan. So, atong daigon ang Ginoo sa lain na sabgay gayon sa atong paghiusa aron makita sa katawhan ug makauban sa mga malulunda nagasaksi kanato karon sa atong pagtuon. Ato kita sa pag-ampo ato sa Ginoo. Among dalay ko na mga Dios nga ikaw sa grasya, sa trono sa mga langit. Among itugyan na karon sa ang among mga hunahuna kasing-kasing, among mata, among dalungan, sustain us, O Lord. Sustinihi ang among kasing-kasing hunahuna sa pagpamalandong sa imong mga pulong nga mahimong buhi kini sa among pagpangandam sa pagsugat kanimo. Salamat o Dios sa panalangin. Thank you, Lord Holy Spirit, for empowering us. In Jesus Christ we pray. Amen. So atong padayonon ang pagtuon, no? Niya mosulod na kita sa usa ka pagtuon nga si Kristo mismo gyud ang nag-guide sa maong pagtuon. Kuno saon nato masabtan ang katapusan o ang closing nga prescription. The closing prescription itong although giuluhan kini ang Karnero, Mapintas nga hayop. So, ang Karnero ba, lamb? Can we consider the lamb as mapintas, no? Mapintas nga hayop nga manana. So, atong gisugdan sa miyaging gabi sa pagpamalandong nga kita gihapon naa sa pagtuon diha sa bukid sa Olibo, unya ang Radical Reconnection platform katapusan nga minimensahe atong giproklama nga gikan na gyud kang Kristo sa iyang mga ngabil, gipabuhagay sa bukid sa Olibo, unya iyang gipabuhagay ngadto sa isa sa suba sa Ulai ug Hiddekel o dito sa isla sa Patmos. Nagsugod gyud ta sa bukid sa Olibo kay dito atong makita nga si Kristo ang misulti nga gikan sa bukid sa Olibo atong tun-an ang pulong nga iyang gilitok ngadto sa Daniel. So ang mga aktibidad, mga kalihukan, gitawag movement of Christ coming. Ang kumbalikon, ang river, ang mount, o ang island, mauni siya ang movement, kalihukan, aktibidad sa movement sa pag-abot ni Ginoong Hesus. So atong gitunan nga gikan sa Mateo nya musulod na taninhi sa Mateo 24:15. So, nagaingon ang Matthew 24:15, when you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet, stand in the holy place. Those who readeth, let him understand. So, take note, gikan ta sa Matthew 24:14. Okay? Gikan ta dito, and this gospel of the kingdom shall be preached. Kunya din, nagsugod siya, when you therefore. So, it is a point emphasis nga nagsulti ka nato, when you therefore shall see. Kung imong makita, ang abomination of desolation. So, unsa man ang abomination of desolation? It's so. Kinahanglan ato yung ma-focus ang atong paglantaw. Now, sa nagatuon sa propesiya, sa katawhan nga nabuhi sa propesiya. The people that lives with the prophecy. Okay? So atong pamalandungon, kanang pag-ingon niya, shall see the abomination of desolation. When you therefore shall see the abomination of desolation.
spoken of by Daniel the prophet. So, siya mismo, human sa Matthew 24:14, pagka-15, ningon na siya, when you therefore shall see. Nganong nigamit naman when you therefore shall see. Human niya gipabuhagay, no? Ang panghitabo, nga mahitabo, sumala sa ginatawag natong global proclamation in a global communication. O niya diha dito sa ginatawag migration because you have to witness. You have to go. Witness. So, naa ang aplikasyon sa ending sa story of redemption kay global man ang nahitabo sa Matthew 24:14. O niya kung naa na ni siya nga movement, niya na siya, when you therefore shall see the abomination of desolation spoken of by the prophet Daniel. No? So doon na yun siya i-emphasize nga, the prophet Daniel. So, emphasis niya, bantayan na to, nga kini nga statement niya, nakabase ni sa konteksto, sa pangutana, mahitungod sa katapusan. So ayaw mong to, nga kana nga statement, it refers to the time of the apostle. Because the 4 disciples were asking questions. There were only 4. It was not that 11 or that 12. Now, kung naon to itong kumplito, so it refers possibly to all of those times. Pero it was only intended, magkapangutan na dito, tanganong wa man dito ang 11. Because God has intentionally designed na kanang upat, it represent to the 4 corners of planet Earth. In fact, ang Biblia na to, ang last books of the Bible, nagikan sa James, John, 1 John, 2 John, 3 John, di ba? Naghisgot magyud na siya mahitungod sa movement of the coming of Jesus Christ. So, atong makita karon igsuon nga unsa ka importante nga atong makita ngani og may hisgot tag abomination of desolation. Take note, no? Akong bantayan, no? Bisaya, sagol-sagol lang ko, no? English mo ko niya ako, PowerPoint, okay? Labi na sa atong mga Tagalog nga nagtanaw karon, pero makakitaan mo sa slides, no? Makakita mo sa slides. Akong timbayaon di ay si Janeta nga na sa Surigao, kay si Jadaru, kay mga ni siya nga family, mga sa Quezon City, kay Longton Yakaw, kay Chirel Valdivez, Sir Alex Sagari, Yasmin Ditorio, no? Sa uban nga nakaroon sa Amerika, sa US nga nagano, gikan na sila sa East MC, no? So din atong himay-himayon. Kay ngayon whatever the word spoken, no? Let us be circumspect. So diya nato makita dayon sa atong generation nga murag nagkatinaw kay kita may katapusan nga Daniel the prophet nga abomination of desolation. Sa Hebrew word na sa Greek word na siya igsoon, gitawag na siya o kanang muhisgot nga ni og abomination, gigamit niya ang bilogma, no? Bilogma, detestation, kana bitawng strong, kanang isog nimo nga pagdumili bitaw, no? Strong, no? Idolatry, abomination. O niya ang desolation, define kana siya nga despoliation, no? Desolation. Kana bitang gikuhaan, gidesolate. It was made empty. Now makapangutan ta karon kay ang tibuok Biblia ug muta mo atong sabton ang Biblia. So imog yung tan-aw i-check sa tibuok Biblia giunsa man ni paggamit ang abomination of desolation. O abomination lang o desolation, o niya, mugamit ka og desolate o abominate, gigamit na siya sa daghang kayong circumstances sa Old Testament, no? Sa atong mga previous nga mga books. Pero pag abot din sa Matthew 24:15, abomination of desolation, dili na sa siya gigamit. Abomination of desolation. This is very strong indicators nga naagoy lingwahe designed ra gyud for last generation. In fact, og tan-aw nato ang Matthew 24 verse 15, ang abomination din nga gigamit, gimension sa
Matthew 24:15, dito na sa gigamit sa Daniel 8, river of Daniel 10:12 nga Hiddekel. Kanang word nga abomination and desolation. So dili gyud ta mawala kung unsaon nato pag-apply ang kahulugan, no? Ang buot ipasabot sa abomination of usahay man malaki na lang ta nga kanang abomination sa atong tali. Wa man ta tama sa nang giingon nga the one that abominate and desolate. No, ang tatudan ng Hebrew, ang Greek, tama, it identifies an institutions, a legitimate institutions, a structural institutions nga nagtanggal sa usa ka importanteng PC sa redemption narrative kanang gitawag nga Christ intercessory work. Nga si Kristo lang ang pwedeng magbigay, dili ang tao. Okay? Pero ato ning palaluman o pagsabot sa dynamics, sa movement, sa closing events. Closing events. Ug ato ng palaluman ng abomination of desolation. We left no other choice but to wonder and appreciate. Watay lain himo kundi pagkadalaygod sa Dios nga labihan, truth stands by itself. Mubarog na gid siya, no? Unsaon man nga ma-desolate ang mensahe sa sanctuaryo. Unsaon man ma-desolate. So nindot na siya nato igsoon. So kanang abomination of desolation nga gihisgutan sa Daniel. Unya dili gyud tama wala kay wala gigamit sa Daniel 2, Daniel 7. Pantaya. Kitang Adventist do not tay expertise in the field of prophetic interpretation. Nga Daniel 2, Daniel 7, yung gibalik-balik na kay diha ra man unta mahimo nga murag do na tay comfort kanang assurance, no? Ya confidence. Kay ang Daniel 7 diya man og gib-usab niya ang panahon. And he think to change times and laws. Nga ni og nay uban diha nga mo question. Oy, yung nahuna naman to niya ngay uspon. Wa man ni giusab. Bugat sa na siya. Bugat na. Pero pangyon niya, Daniel 2, Daniel 7, mo na siya ang mga presentasyon mahitungod sa prophecy from the time of Daniel to the coming of Christ. Pero ang Mount of Olive ni Kristo, nga iyang dimension gyud ang pangalan nga Daniel. Pila man katuig ang diferensya sa panahon ni Pedro, ni Peter, John, Andrew, and James. 500 years ang diferensya nila ni Daniel. So, pagpaingon na, spoken of by Daniel the prophet, kita karon nga magtanaw, wag yun kay ang abomination of desolation, spoken of by Daniel, dihisgutan na sa river Ulai o Hiddekel. So, muna na kanindot. Unya kay ang usara may gisgutan ni Kristo sa iyang pagpadayan, muna nga, di na ito makita karon ang beauty, ang kanindot, no? Ang kanindot sa lingwahe nga gigamit ni Ginoong Hesus. Lingwahe ba? Diha, yun niya mamalando. So atong gisgutan sa may aging gabi, no, mo technical kayo, katong wala makatanaw kagabi, please, ibalik ka ginagtanaw kay aron ma-connect nimo ang atong presentation. Bantayan ninyo ang atong pinaka-framework, kan frame theme, kanang gitawag movement of Christ coming. Nga nagapanghitabo. So atong gisgutan kagabi nga kanang giingon dinhi nga philosophy, the most powerful kanang vehicle nga mopabag-o sa dagan sa panahon. So atong gisgutan kanang gitawag sa nga Matthew 24:14 kay duha man ang nagtukmod nganong niabot sa globalization, migration and global communication, the technology that we possess right now. So tungod sa movement niya na nga nihatod kanato nga dun niya nisulod sa ginatawag og new millennium. Kanang new millennium ba kini pagsugod sa year 2000. O nya ning gawas ang daghang kayo mga nindot kunuhay, gitawag nag-emerging. Mi-emerge. Mitumhaw. Emergence.
Unsa nga mga powerful emerging circumstances nga nahitabo. So kita na, the New Age movement has just begun. Nya bantayan lang kayo ng New Age movement kay na lock in ra bang kadaghanan kay before pag i-advance kay sa yawa kanang iyang New Age movement kanang Illuminati kanang mga ingana nga mga conspiracy. New Age movement, these are movement of planet Earth that has a taste of new challenges, new opportunities. Mao nang doon na tayo new spirituality. So giton-an nato na kagabi nga ang new spirituality, Buddhist, Muslim, Christians, the Jews coming together. Dindot kita nagkayusa sa pag-ampo. New spirituality na. New Age health. Bagong konsepto sa maimpanlawas. Ni-experience nato na sa nangaging mga dekada. Pero karon gibulag ta sa COVID 2019. So, ato nang ang say timplada na. Nya natay new humanity. Kanang new humanity, importante kay na siya nga lingwahe. Kini nga language o lingwahe, new humanity, is a powerful concept that draws the intellectuals of the world, that draws the business minds of humanity. Nga naghatod sa panghunahuna, nga nindot papuy-an ang atong kalibutan. New humanity. Nga na dihan na new age. Doon ay mga bagong pamaagi sa pangnegosyo. Nga na new world. So kini nga filosofiya mga kaigsuunan. Ngani ang bagong dictionary sa 2000 modified na og philosophy of life kanang an overall view of attitude towards life and purpose. Si Merriam-Webster. Okay, si Merriam-Webster ang nag-ingon niya dito. So pag-ingon yun sa Matthew 24 nga ang this gospel bantayhan na mabitaw nga nag-ingon yun si Kristo. Sawa pa niya gipabuhagay ang kanabang sunod-sunod nga panghitabo ng Matthew 24 ngayon gilitok din sa Mount of Olives. Kini sa Mount of Olives. Versikulo 4 na na siya. Take heed that no man deceive you. Kaya ang tanan niyang litok, doon na ginay counterfeit. Doon na ba yung movement nga musuway? Pag yun, and this gospel. So mo nga kita sa atong pagtuon, sa atong dynamic, sa atong generation, in the past 40 years about human existence. Di na tamo isgot og katong nangagin. Karon ba kining ato the past 40 years on your right now 2020. So atong nakita ang atong gisgutan kagabi, ang daghan kaayong mga movement nga nindot gyud kay nga mga movement. So kana nga movement giaser na isuon sa science. Mao na nga science gyud ta mo base. Nganong sa science man ta mo base isuon? Kay mo naman yung atong generation, di ba? Kung unsa nay nahitabo sa atong kalibutan. Nya kay science man siya, dili na ta maglisod kay ang nahitabo sa Pilipinas mao say nahitabo sa laing nasod. Ang nahitabo sa laing nasod mao say nahitabo nato karon. So ato nang gitun-an kanang global consensus, common realization, global realities, common problems. So bugat kay naman mo inom kog tubig. So bantayin ninyo igsoon. Bantayin ninyo nga si Kristo gyud nagsulti. Nya kinaa naman ta sa ginatawag og mga common realization, nya na ta sa global ethics nya common gospel of peace. Kanang gospel of peace can only be proclaimed sa ginatawag natong new humanity. So the main subject is the people themselves, sining atong kalibutan. So pag atong nagisgutan nga ni nga kanang emerging philosophy, the New Age movement, diyan nato makita no ang science nga naglihok sa atong henerasyon. So di na ta pangutana kay bisag asa nga newspaper, bisag asa nga magazine, journals of the world, bisag asa nga profession, unsa man ang imong doctor, engineer, architect, teachers, we deal more. We focus on this philosophy of new humanity
for peace and prosperity. Busa, nag-ingon lagi si Kristo, nga take heed that no man deceive you. Kay tungod ni ining mga dynamics, no? Tungod ni ining nga dynamics, atong masabtan karon ang usa sa pinakabugat, no? Nganong nag-ingon man si Kristo, when you therefore shall see the abomination. Tungod kay dunay bugat kaayo nga philosophy nga ang decision making sa pinaka issue sa story of redemption, kitang tao, human, diha ang humanity zone, kanang humanity. Kita nga mga tao na mold ang atong concept. 40 years ago na, the way we talk, the way we behave, the way we decide issues of life are simply byproduct of a philosophy nga giedukar ta, gi-engage ta og mga proyekto, mga programa nga diha nato makita nga hinay-hinay na hulma og unsa ang humanity karon. Mao nang new humanity. Ang new humanity na atay ginatawag og new spirituality. These are realities. Mao ni ang atong kinabuhi igsoon. So unsaon nato pagsabot ni siya nga masabtan nato ang Biblia ug ang espiritualidad nga kondisyon. Ug asa tanata karon sa lihok. So usa niini ka philosophy sa nga gipabuhagay mao ning philosophy nga giingon nga new humanity. Kinsa man ang tawo nga dako kay tingog o niya nahimong promotor, nahimo siyang voice of humanity tungod kay sila mismo mihimo og dako nga contribution sa kalibutan. Sila'y naghimog contribution. Ngani ka ng new spirituality nga ang tanang relihiyon mag-ampo nagdungan. Sila na siya. Nga nag-ingon dahil siya. To those who share in His triumph over death, the Lord grants courage to build up a new humanity. Kano saan i-deliver? Easter message, April 7, 1996. Nganong crucial man kainang 1996 igsoon? Remember, unsa na nga tuig karon? 2020 na ta. 1996 na igsoon. So kung ingani ka powerful ang filosofiya, ikaw ug ako karon nga naminaw, we've been molded nga ang atong mga decision making na nakuha sa ginatawag og new humanity. Kinsa man ni siya nag-istorya? The most powerful influencer in our postmodern time. Siya ang nag-influence sa igsoon. Kinsa man na siya? Ang pangalan niya igsoon, natao ni siya sa solar eclipse. Siya'y responsable nga nabungkag ang communism sa USSR. Siya'y responsable ngano ang tanang presidente gidawat siya. And he is featured in every books, in every magazines in the entire planet. And in the religious world, siya ang pinakadali nga giordinahan nga pari, the youngest cardinal, the youngest pope ordained, and the youngest pope ordained to be saint. The earliest, siya ang pinakadali nga naordinahan. Walang lain igsoon. Embraced by humanity, si Pope John Paul II. Grabe ni si igsoon, he was embraced by humanity. So kanang konsepto nga new humanity, although gipalagan na siya, ingon nga ebidensya sa pagsinabtanay sa ginatawag natong global cooperations, sa pagsulbad sa global problems igsoon.
Science niya ang atong gisgutan. Science. Busa mga kaigsunan, kanang word nga new humanity, unsa may closing implication niya. Closing implication of this philosophy. Nga kanang new humanity in the fulfilment of Christ's closing prescription in Matthew 24:15. Isipin mo, 2,000 years na nagilitok ni Kristo. By the time nga iyan ang gilitok, igsoon, ang mga Hudiyo nag-antos in the life sa panahon sa Roman Empire. These were the times nga si Kristo nga gi-crucify. Hinumdumi, gipubuhagan ni Kristo sa Mount of Olives. Human anak, gi-crucify siya, kay gitugyan siya sa kamot sa mga Parisiyo. During those time, it took centuries and it covers a whole millennium, my friend. Dili ordinaryo to siya, nga kanang hatred nga nag-generate between the Romans and the Jews. Nga ni-resulta na og daghang kaayong attempt in human history nga i-eliminate ang mga Hudyo. Karang mga movie nga nakita nato sa life sa mga Israelites, sa mga Jews. Pero by the concept of new humanity, John, ang statement nga mubarug siya dito, John, kay kining duha ka nakabangi nga kultura, wag yun na sila mag-exchange sa ilang mga wala na sila ma-engage, John. It took 1,000 years nga ilang away, John. Muna pag-ingon yun ni Kristo, crucial kay ni siya, kay makita manggod na to. Pag-ingon ni Kristo, John, nga when you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet. So naa ang konteksto nga kanang usa ka institution, usa ka power, usa ka philosophy, mao na siya ang musulod sa holy place. Ninduta nga pagka-istorya niya, no? So muna, pag-ingon dahil nigsoon na when you therefore shall see the abomination of desolation, spoken of by Daniel the prophet. So ato makita, nga gikan sa Mount of Olives, gikan din sa Mount of Olives, na ay araw, gigayt na ni Kristo nga muadto na ta sa River of Ulai. Kisa nag-ingon, si Kristo, when you therefore shall see, kung saan nato pagkakita, kung di nato tunan o tanahon, kung giunsa ni Daniel pag-describe, spoken of by Daniel the prophet, unya, gihiskutan ni Daniel, nga mubarog siya. Unya, gihiskutan ni Kristo, dito sa upat ka disipulo, ngayon, mubarog sa ni siya, mutindog sa holy place. Unya, doon na rabay, open and close parenthesis, whoso readeth, let him understand. Nga, gibutangan na siya o close parenthesis. Wala na'y period, ha? Wala na'y period. Kay, originally, wala may punctuation mark ang Greek. Pero, tanaw na to nga nung wala na butang kay continuous na siya sa sunod na versikulo. Okay. So, gikan sa Mount of Olives, muanhita karon sa River Ulai. Kay wa may lain nga gisbutan. Ngani ang referring point nga desolation, abomination, diha lang na gigamit sa River Ulai o Hiddekel. Ing-ana ka, nindot ang arrangement sa gihimo ni Ginoong Hesus. Muna pa yun, when you therefore shall see. Makita yun. Kaya ang pangutana sa disipulo, nagsugod sa, what shall be the sign of thy coming? What shall be the sign of thy coming and the end? So tubag ni Kristo, you will see, imong makita, inyong makita,
kini nga sign. Unsa nga sign? Mao na ang Matthew 24:15. Kay humana man tag city 8, 9, 10, 11 nga to sa 14. Niya ta sa 15 karon. O makit-an gyud na qualifying verb. Qualifying verb. See. So, dili na to makita bisag kung sa atong relihiyon, mao lagi na nga makita na nato gyud ang truth stands by itself. Di na kinahanglan ta mo interpret. So atong tan-awon nga paggamit sa Ginoo nga when ye therefore shall see, kanang word nga you or refers to the generation integral to the movement of the end. Wala na nag-refer dito sa mga upat ka disipulo as many have taught. Do na like dual application when you talk about katong pag-declare ni Kristo right there sa upat ka disipulo, the destruction of Jerusalem. Mao na ang iyang dual fulfillment. Pero pag-abot sa succeeding verses, based on the question of movement of the end, unya kita man ka ang naas katapusan, so kita mo'y referring, gitudlo ani, movement of Christ coming as per question by the disciples. When you therefore shall see the abomination. So kita yun ang generation nga makakita in town. Pero ang fulfillment sa Matthew 24:15 na kinahanglan sa fulfillment sa Daniel's prophecy. Diha ang nindot karon. Kay truth stands by itself. Mara di na kinahanglan nga asa man ang libro, kinsa man nga scholar ang nagsulat, dili na ka mangitag scholar. Kay ang atong tan-awon gamiton mata na lang o ang realidad nga natuman kini nga propesya. Ending naman ni siya. Muriper pa diya taglain nga si Kristo na may reference point. Nganong si Kristo na may reference point sa tanan nga prophetic pronouncement sa ending sa story of redemption. Kay siya may mupakita diha sa clouds of heaven. Nakita man sad ang muatubang niya nga buhi. Mao na bantayanan kay na siya nga concept of understanding. No, inyo ning balik-balik ko ni so analyze, no? So nganong kita magyud, no? Kita. So necessitate yun na sa Daniel's prophecy. Mao na bitaw pag-ingon nga Christ implication of connectivity from the mount to the river, di ba? Asa man gikan daw ang tubig, di gikas bukid, di ba? So the message nga gid-guide ta sa Ginoo spoken of by Daniel the prophet. So nindot kayo ang pagka-arrange in town sa Ginoo. Uy, kita nga last generation, espesyal kayo ta. When we talk about prophecy, kay di na ta mo interpret, igsoon, atong tan-ahon ang pulong ni Kristo, buhi siya. Buhi. Kadugay na nato ingon nga church in prophecy. 157 years na ta in town sa kalibutan. Oy, murag magbasa ta sa writing sa Lastdaysevent, murag bago pa lang nagsugod. Niya na tas ending town igsoon. Mao na nga kanang statement nga spoken of by Daniel the prophet. So diha sa daghang kayong historical account. So diha nato makita karon. Unsa man ang abomination of desolation. So giunsa man nga mutindog man gyud siya. Tanawa ha. Tanawa ang word. Mutindog siya. O paano ba sa ako magtindog? Mutindog. Stand. Kanang word ba diri? Stand. Ha? Stand in the holy place. Mutindog. Kanang nga philosophy. Mutindog na siya. Nga power. Mutindog na siya. Nga institution. Abomination of it. Mutindog na siya. Makita nimo, ma-feel nimo ang movement sa abomination of desolation. Take note. Movement of abomination of desolation. Spoken of by Daniel the prophet. Stand in the holy place. Whoso readeth, let him understand. Usa lang ni siya sa pipila lang sa tibok Biblia nga naay open and close parenthesis.
Mura gisultihan ta ni Kristo, huwag ka mong nagbasa. Tunin ninyo nagmaayo eh. Sabtan ninyo na. Muna karon atong gisabot nga, gikan sa mount, dito ta sa river. Nya kanindot ra ba sa guide ni Ginoong Hesus, kay kanang abomination, desolation, kana nga language, dito ra gigamit sa Daniel 8, sa river Ulai o Hiddekel. Nindot kaayo nga pagka-arrange ito. So, tanaw na to ang history aning abomination of desolation, spoken of by Daniel. Tungkol kay atong nasabtan sa kasaysayan ni Daniel, sila ang mga tao nga gitawag nato the Jewish, the Israel, nga na-record sa Biblia. So kita karon nga mga Bible believers, nga atong giklaim sa atong tinay, we are the modern Israel. But going back to the life of the old Israel, to the Jewish, atong masabtan nga daghan kaayong mga panghitabo sa ilang kinabuhi. Ngani kanang ilang kinabuhi, daghan kayong attempt nga patyon sila. History of the Jews. Sa history ba? Sa mga old books nato, how the history of the Jews in the Roman Empire. No? Tanawan ninyo itong mga old history books. Kini mga bago naman siya. Kanang history of anti-Semitism. Nganong nidako man yun din siya. Ante ba? Kanang prejudice kayo nga masuko yun sila sa mga Hudiyo. From the time of Christ to the court Jews. Grabe yun from the time of Christ. Ngani sa atong generation, diya sa New York, na ay mga itong pag-migrate sa mga Jewish katong Mayflower, pag magpuyo sila sa usa ka lugar, dili magkasilingan, dili gina makasinabot, uy, ang Jewish o ang mga Italians o mga Romans, naa sila'y sikritong hatred sa matagusan. And this particular hatred, niabot na siya og pila ka panahon, milenyo, 1,000, asa ka kita og hatred nga niabot og 1,000 years. 2,000 years na igsonoy. 2,000 years. Pero ang ingon man ang Biblia nga mutindog siya. Unya naman sila kaugalingon nga nakabantay mo igsoon sa first sa history sa Israel katong the destruction of the Jewish temple sa AD 70. Hinumdum sa AD 70 igsoon nga nagbungkag ang templo sa Jerusalem. Nga dili man gyud sila gusto ba kay dunay attempt nga sudlon. Attempt nga mag-usat ha. Katong panahon na wa man mag-ingon si ang emperor nga iyang bungkagon ang Jerusalem. Niadto gisugo naman to niya si Celsius o si Titus nga ibutang na ning insinya sa ilang templo aron doon na tay an appearance nga we are one, an appearance ba nga doon na tay panaghiusa kamo nga probinsya sa Huda, Jerusalem nga under man mo namo, at least na-engage mo na ibutang ng templo. The same principle na siya. Uy, the same principle na siya ito. Subusa, kana nga statement ni Jesus Christ, mangutana ta, kanusa ka na siya ma-fulfill? Ngani, when I was in college, ako ginagipangutana sa Osaka, Pastor, kini bang Matthew 24:50, when you therefore shall see the abomination, when inyo ato raman nang i-identify, kanang abomination, mauna siya ang papasi. O niya, kanusa man ko na siya nga, wa may record nga, mutindog siya, o kanang Jerusalem na siya. Asa man takakita nga, gitugta na sila on records of history. And that was 1980s, we didn't ask that question. Puro kanang hatred zone, matod pa sa dokumento nga mapalit nato igsoon. Kana nga dokumento, gitawag na siya the longest hatred in human history. Why? It took 2,000 years igsoon, oy. 2,000 years na panagbangi sa relasyon sa Christianity o Judaism. Unya ang Christianity, nag-symbolize man na sa Catholics. Catholics man na. Christian, gitawag na Catholics. Naibutan na ng Roman, Catholics. Pero Catholics. 2,000 years na, oy. Grabe ng away nila. Hatred. Muna, doon ay sa kalibro nga nasulat na publish sa 1998, prior para i-celebrate ang New Millennium. Usa ka documentary nga 2,000 years relation between the Catholic and the Jews before and after Vatican II. Nindot ka siya by Thomas Lederer.
sa Master of Arts in Seminary of the Immaculate Conception, New York, January 1998. So 2,000 years nga relasyon. Sa unsa ka nga ma-fulfill na nga wa man yun na sila magkasinabot, unya kay gitang iya man ni sa Jerusalem, sa Israel ang Jerusalem. Unya sa dihang na-establish na ang Jerusalem as an independent state. Okay? After that 1947, after that nagkaiusa sila. Unya after nga na-establish na sa nga estado ang Vatican in 1929, wag yun na sila mag-exchange nga makabisita adto sa ilang lugar because restricted kay ng ilang mga realidad. So kung atong basihan ang science karon sa atong generation, atong makita nga kanang Holy See, no? O ang Israel relation according to this document deals with the diplomatic relations. Now, sa atong generation, atong tan-awon sa realidad, kay science man ta, na may maminaw nato nga professor sa social science, doctors of social philosophy. Kay kini nga presentation ato man in English aron ihatod ni siya dito sa academy, sa mga level sa graduate schools, sa mga consultants of social science. So mubasi ta sa ilang dokumento. Unsa may dokumento nila? Nagaingon na lang dokumento nga ang relasyon nga na-establish sa Vatican Holy See o ang Israel deals with the diplomatic relation between the Holy See and the State of Israel. Formal diplomatic relations between the two states, kay nahimo naman ng states ang Israel, no? Nawala man ni sila, balik na sila. Were established in 1993. So bago lang, 1993. After the adoption of the Fundamental Accord by the two states on December 13, 1993. A Vatican nunciature in Israel and an Israel embassy in Rome. So nag-exchange sila na ay nunciature murag embassy sa Vatican tuwa sa Israel gibutang o ang Israel nagbutang og embassy sa Rome were established on January 19, 1994. Nindot na. Remember, ang Santo Papa ni panahon was already Pope John Paul II. According to the documents, from the Vatican's point of view, the establishment of diplomatic relations between the two states is part of the Christian-Jewish reconciliation. Take note, dili ka to Christian-Jewish reconciliation. And from the Israel point of view, manormalize ang ilang diplomat. Kay sige na silang away. Tagata example, unsa nga dili gyud sila makasinabot sa ilang away. Hinumdumin nato karon ning kagabiyo. Nga daghan kaayong mga social scientists the last year, ilang gipabaro, proclaim nga mahunong lang ang gera sa Middle East kung ang Israel o Palestine magkaiusa sila. So, karang yung normalization of diplomatic relations. Tungod ni Inigson, ang bilateral relations under Pope John Paul. Sa dihang at the beginning of Pope John Paul, no relations were established. Grabe ha? Wala daw relasyon na na-established with the Israeli government. According to this document, sa bilateral relations sa Wikipedia. In 1985, the State of Israel was first mentioned in a public Vatican document. Unsa pa diplomatic incidents occurred as John Paul met Phil. Nasuko ng Israel. Nakikita man gud si John Paul kay Phil o Chairman Yasser Arafat several times. Niya kontra man sila. So, dili na sa may relasyon nila. Unya, against the protest of the Israeli government and some Jewish organizations. So, tension. In 1987, the Pope met Austrian President Kurt Waldheim. An action protested by the Israeli. So, di lang sila magkasinabot. Kaya every time doon ay lihok ang Santo Papa, maalala to si Austrian President, suko sila kay si Kurt Waldheim, doon ay record sa kasaysayan nga sa gira nga nahitabo nga ilang gigira ang Israel, ang mga Hudyo. Another incident occurred in January of 1987 when Cardinal John J. O'Connor refused to meet Israel President Chaim Herzog in Jerusalem.
in protest of Israel control over East Jerusalem. So kini siya, bisag na-establish na ang ilang relation, sa panahon ni Pope, wag na sila mo na gidid ang Diyos sa Israel nga makatungtong ang Santo Papa officially sa State of Jerusalem. Yung saon man nato ni kay nag-ingon ra ba sa Mount of Olive si Kristo spoken by Daniel nga mutik mo lingkod gyud siya, mutindog gyud siya dito. So dinhi nato mabase karon. Unsa ka importante mao na history mo base ta kay kini ra bang river, it represents the landscape of redemption history. So dinhi atong tun-an karon ang sulat ni Daniel. Dinhi sa river. Di na ta sa 2 og 7. So nag-ingon si Sister White. Nag-ingon ba si Sister White? Okay? Atong basa. When the books of Daniel and Revelation are better understood. Uy, wala ni masabte. Kadugay nagtinunaan na ani Daniel and Revelation ng mga seminar. When the books of Daniel and Revelation are better understood, are na siya will be better, are present, are better understood, believers will have an entirely different religious experience. Entirely ba? Lahi nga experience siya. Muna makabantay sa expression pa ni sa usa ka abogado siya. Lahi. Different religious experience. Lahi nga experience siya igsoon. Ug ato nang masabtan ang Daniel and Revelation. Unsa pay gingon igsoon? Na ay statement ang Testimonies to Ministers, page 112, 113 nga nagay. The light, dito siya. Akong tindog ko. The light that Daniel received directly from God was given especially for the closing, especially for these last days. The vision he saw by the banks of Ulai and Hiddekel. Wow! Ulai and Hiddekel. The great river Shinar are now in the process of fulfillment. When Ellen G. White wrote this one, in other words, there is a presumption, dunay presumption of regularity na nag-fulfill na siya, are now in the process of fulfillment. And all the events foretold will soon come to pass. Atong padakon ni siyang sulat ito. Kay importante kay nito. By the way, mga kaigsuonan, kay galaan, sa tibuok Biblia, Genesis to Revelation, ang word nga ulay, river Ulai, dinhi lang na nato mabasa sa Daniel 8 and so on. Another strong indicators nga it refers only to our time, the last, and nothing follows. The light that Daniel received from God was given especially for these last days. Ang kahayag nga nadawat ni Daniel especially gikan direktamente sa Diyos. Espesyal para sa katapusan ng mga adlaw. Ang pananawon nga nakita niya ni Daniel sa suba sa Ulai o Hiddekel, ang great river Shinar are now in the process of fulfillment. And all the events foretold are soon come to pass. During the time of, in the prime time of Ellen G. White, of course, na siya sa 18 because that was the time the church was established. Mga ng panahon na sa 2,300 din sa sanctuary declared. 1844. So, kini nga vision, wa na mag-refer in town, nga kanapang ingon ni Kristo, spoken of by Daniel the prophet. So, the evidence, the journal, the language, the evidence, is very clear sa ato way. So nag-ingon dayon nga this light given by Christ to Daniel para kang kinsa? Para kay Daniel consumption diloy. For us in this last generation. Ngano makaingon man ta?
ay nangutana ang disipulo kay Kristo mahitungod sa pagbalik niya o sa katapusan. Si Kristo nag-ingon, mauni ang makita sa mga katawhan sa katapusan. Unya, katong giingon ni Daniel. Daniel. So asa mag-ingon ni Daniel? Sa suba na siya sa river of Ulai. So muna, it is in this last two vision, Christ is specified. Iyag yung gi-specify, iyag yung giklaro og pag-ayo sa detalye, unsay lihok sa kaaway, who is now transformed as an angel of light. Grabe! Angel of light. So kita, bisa kung sa itong relihiyon, di natag yun pwede makadibati ani. O sa may itong debatihan nga, ang statement ni Jesus nga ginito, makita man sa atong realidad, na pa may buhi nga mga tao, kita may mga tao nga buhi nga nakakita sa fulfilment. Ingani kanindot. Ngani kanindot ang mensahe igsoon. So dinhin nato mapamalandong nga pag-ingon nga transform si Satanas nga angel of light, kung hinuktok ta kung unsa ng angel. Kaya pag-ingon dili na ordinaryo nga angel of light. Unsa may significant daw ana. Usay sayon na lang nato nagbasa ng tekstuha nga si Satanas nagtransform sa angel. Ngano, giutuo man gyud ni Satanas kanang self-induced belief ba nga di na pamawala kay sabadugod ng 10 commandments niya. Sila dili man na sila 10. Kami ramay 10 kay kanang usa wa man ni grabe na siya nga deception Lock-in ba nga wa na ta kakita kung giunsa ta pagdala sa yawa yay. Unya og atong basihan sa sentido komon. Nya sa ato pa kanang mga Hudiyo nga istrikto kay Sabado. Apil na sila. Mao na sila. Unya sa Amerika pila ka buok iglesia dito nga dili membro sa General Conference nga Sabado sa simba. So dili atong hinuktukan ba pag nga angel of light, nag-ingon nga niya ang angels gidefine ministering creation of God that serves divine purpose. Nanay clue na ta, divine purpose ng angel. So mag-angel of light si Satanas, mag-transform siya. Kung sa may yang hisgutan, mga purposes ka. Kung sa may purposes sa divine, you lost the image of God, i-restore ang image of God sa imo. We want to be like Christ. Kung si Satanas, I will be like the Most High. He transform us and iyang kopyahon sa I will be like the Most High. Ninduta na nga statement niya, no? I will be like the Most High. Iyang sundugon. Nga pagingon sa Lucas 2:10 nga, and the angel said unto them, fear not, for behold, I bring you good tidings of great joy. Sa ito bang angel magdala ang good tidings of joy, which shall be to all people. Look, to all people. Kapila ka nagibasa ni Satanas na siya. Aron iyan ang i-manifest ng Lucas 2:10. Niya basa sa siya sa Ecclesiastes 11:7. Truly, the light is sweet, and a pleasant thing it is for the eyes to behold the sun. Angel of light, unya ang kahayag, tamis, niya nindot siya nga butang, nga makita sa mga mata. Nanay guide si Satanas sa yung saon niya pag-ilan. Kung angel of light mag-transform siya, kana nga mga attribute ba? Kana nga mga attribute nga iya sa angel, iya nang himuon. Mo bitarag ingon ang Lucas 11:35. Take heed, pagbantay kamo. Therefore, that the light kanang kahayag, that which is in you, nga naan nimo, be not darkness. Kayo sa'yo mabunhaw na tangatas kahit nga darkness na di ay. Bugataan ang statement ni Jesus. So, muna gitawag mga search the scripture. Unya Genesis 24:14, may tungod. And he said unto me, the Lord before whom I walk will send his angels with thee and prosper thy way. Paasinsuhon ka, pinaagi sa mga paggiya sa mga manununda. So, wag yun mulayo, nga na diha ang nindot sa mata, mo prosper ka, prosperity, mo hatag nimo og tidings of great joy. Grabe. Mo na angel. So karon kay nag-ingon man ang si Kristo nga si Satanas nag-transform sa angel of light. Unya nag-ingon ang Isaias nga nag-ingon siya nga iyang himuon, kopyahon niya, I will be like the Most High. Ug wa kay Holy Spirit unsaon nimo pag-identify niya? Blind man ka,
Blind mata kay Laodicea, lisod ka kakita igsoon. Oy, lisod kayo kita na siya. Hantod nga atong itugyan. So kita karon nga naa sa online, nga atong nakita, magpasalamat ta sa Ginoo karon. Kay kita nga anta ni special kay ka, oy, karon ikaw ba special? Nga atong makita, masabtan ang pulong ni Kristo. Right now, kamo karon nga nagatanaw. Seryoso kung gid ni igsuon kay kita ba ya seryoso ba yung kapangatake sa COVID? Seryoso ang gobyerno nga nigasto. Ngani patsamba-tsamba na lang tani karon. Kung asa ta paingon ani nga ug matinuod ba gid nga mag-new normal ning atong kinabuhi sa kalibutan. Busa mga kaigsuonan. Pag ingon gyud ni David nga, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Unsahon nga mahimo ng lamparahan kanang pulong. Yan si pulong si Kristo, ang pulong si Kristo. Thy word is Christ, and Christ, I am the way, the truth, and the life. Niining atong pagtuon, niining kagabion, nga sunod-sunod nga episode ka. Dinhi nato makita nga siya may author sa salvation. Iyang gipadayag. Iyang gipadayag sa river of Mountain Island, mauplan ni siya nga presentation ni Kristo. Dili presentation ni Juliano. E usahay ng uban na, oy, presentation ni Juliano. Ayaw nag-ibutang na ako ng presentation. Si Juliano, siya naman ko na yung makaniskas. Uy, mas mo ito, masabtan, bisag kinsa. Kanang ba, truth stands by itself. Bisag kinsa makitaan. Sana mag-i-issue nga siya na ko na yung makaniskas. Saan taong tayo nga no? So, literary construction is perfect sa river, sa Mount and Island. Giunsa niya pag-arrange ang words, ang grammar, ang verb, ang noun, ang adjective. When you talk about literary construction as perfect, imong makita ang theme, ang tema, labihan yun kasiyano, simply, klaro. Ang style sa iyang paghatag. Ang style sa pagka-arrange sa iyang lingwahe. Ang figurative o non-figurative language, very clear. What a gracious, merciful Father, God, Yahuwah Elohim, Yahushua, Yahw HaKodesh, the Holy Spirit. So niining kagabiyo digsoon, og atong tinuktukan nga kanang river nga Ulai o Hiddekel. Si Kristo minaog yun. Dili pa siya Jesus, Son of the Living God. Gikan sa langit, minaog dinhi sa suba sa Ulai o Hiddekel. Aron ibutyag kang Daniel ang mahitabo sa iyang pagbalik, movement of his coming. Ang nakanindot inigsuon, mangutana ta karon, nganong ulay man ang word nga gigamit ni Kristo sa kadaghang suba, nganong sa river Ulai. By the way, kanang Ulai, mao na siya karon ang part sa Turkey, kanang Kirkay River. Unya kausara na siya ba? Igsoon dimension sa Biblia. So mao na ang naiuban man gud nga asa man kuno gi ano bi naabay motive ana sa lain nga mga libro sa Biblia. Dili na ta kay usahay man gud na anticipate sa Ginoo nga daghang kayong mga Sanhedrin nga mga nagtawag na sa scholars of the modern times nga ug dunay mga gray points ba kanang dili kay klaro muhatag dag mga interpretation. Adi na ta kahatag interpretation kay usara man gid siya sa river Ulai ra man gid siya. Unya wato na tayo sa original. Kanang river Ulai igsuon og ato nang tan-awon. Dini na to makita ato na gid ning generasyon nga naman. Kay mismo ang pulong nga Ulai ug Hiddekel nag-describe man sa movement nga ato makita karon ug madungog. For example, ngano ang Ulai gigamit? Kay ang meaning sa Ulai sa Hebrew word nag-refer na siya og leaders. Mighty leaders.
Leaders ang gisgutan sa word nga ulay. Hinduta pagka-arrange sa Ginoo. Ato man ang masabtan sa sunod nga mga gabi. Katong Daniel 2, Daniel 7, Daniel 8, Daniel 12, ang arrangement na nila. Unya, pag-abot sa Hiddekel, ang meaning sa Hiddekel, rapids. Oh! Maubag? Kung sabi ebidensya. At tanaw nato sa Hebrew, sa strong concordance. Ulay. Ang tawagan na sa Hebrew nga kanang ulay, kay ang Hebrew man doon na sila ginag pictograph. Ang ilang words, ang ilang letters na i-picture. Pag ingon nga ulay, ang pasabot daw, gipicture na ako na kanang ano nga na, sa original na, my leaders. Mighties. Basta leader, mighty yun na siya. River of Ulai, meaning leaders. Wow! A river of Persia, Ulai. Kunya sa laang Hiddekel. Unsa man ang ulay di ay ang sali pa unsa may meaning anang ulay sa dihang ipangalan sa usa ka tawo ang word nga ulay. Gitawag na siya sa biblical context nga meaning sa biblical baby name in Persian, name Persian in Hebrew in origin its meaning is my leaders. Mo na pasabot ana baby name niya my leaders. So name, meaning biblical context. So na yung mga reference point niya igsoon. Okay? Na Daniel 8 verse 2, Daniel 8 verse 16. Kaya diha naman gigamit na sa strong Bible concordance. Okay? Na anay evidence niya. So pag sinabing ulay means my leaders. So hindi na wala mo debate ana kay accepted naman ang strong concordance. Okay? Muadto ta sa Hiddekel. Ang Hiddekel igsoon ang meaning rapid. Rapid ba? So closely connected sa river. Kaya ang river na ay rapid current. Rapid. Aninduta. Rapid ba? Rapid. So kini siya nga river nga naa diha gisgutan. Hiddekel was one of the rivers that flowed through the Eden dito sa garden sa Eden. Ang BP name niya is rapid. So mutan-aw tayo soon, matod pa sa Fillmore Fellowship, ang metaphysical meaning sa Hiddekel, metaphysical, no? Metaphysical. Ang meaning daw, swift, rapid, quick flowing, quick flowing, rapid. Wow. Mo na yung meaning. Unya, og atong tan-awon ang ulay og Hiddekel, parehas no, connected siya. Leaders, rapid. O sa may nakarapid sa leaders? Swift, bilis, magdesisyon. Bilis, mighty. Oh, mao ba? Grabe, swift, rapid. Tinuod ka na siya. Ug ato sa ning i-apply ko no, sa di pa ta mo specific sa pagtuon, referring to this detalye sa river nga gipakita nga vision kay Daniel, sa word lang karon kung nag-atong i-apply nga ending ni siya kanindot sa gigamit nga lingwahe o sa figure nga gigamit sa Ginoo nga ulay river o Hiddekel. Kay ang Hiddekel rapid unyang ulay leaders. So it talks about the character of leaders. Atong tanawon igsoon ang karakter sa ulay according to Hitchcock Bible Names Dictionary. Ang meaning daw according to Hitchcock, ang ulay means strength, kusgan. Unya, nasa meaning nga full. Uy. Unya, senseless. Kaingon ta karon nga, uy, kana nga karakter, strength, kusgan, pero usahay dili kay wala makita nimo nga, uy, grabe mo desisyon, senseless, atakihon, pusilon, decision i-anhihilay. Ha? Naka na siya sa atong presente nga henerasyon. Nindutaan na nga pagkagamit sa Ginoo. Uy! Hebrew, my leaders. Unsa mga leaders? Rapid mo desisyon. Kusog, swift, kaayo mo desisyon. O unsay gi-desisyon karon pagkala sunod na sad. Like, unsay problema, dali ra mo desisyon. Wow! Senseless, full,
Daghang kay mga statement nga ato mabasa karon. Strength niya. Grabe, John. Uy, nga na news nga ito makita ka. Kung ingani man ang mga leaders sa atong generation, di na ta mo interpret. Kaya ikaw mismo nakakita. Ikaw mismo nakadungog. Ikaw mismo naka-experience. Kaya grabe man na siya. Uy nga, grabe man mo balikan. Uy, grabe man mo isog mga kaigsinultihan. May rabag usahan kat leader. Halos tanang leader sa kalibutan. Karon. Most of these leaders of the world today do na prescription nga ingani siya. Matod pa sa usa ka magazine siya. No? 6 strongmen Trump has praised. Mga strongmen daw nga mga leader nga gidayeg ni Trump. So, bugat kay ni siya. Muhatag lang example na bugat og implikasyon sa atong kinabuhi ingon nga planet Earth. Okay, planet Earth. Aron natong masinsilyo ba? Nganong importante maginang river Ulai? Kay dili ba ni ordinaryo nga pagtuon nato kay para ra gyud ni sa atong generation. Para ra gyud ni sa atong generation oy. Nga kita di na ta mangitag laing libro, pangitaw nato ang Biblia mismo o ang realidad. Nya naman tay spirit of prophecy writings nga sa atong generation, more sa atong mga reference point. Nya gawas pa ang mga newspapers. Kinsa man ang mga 6 strong men. Naison. Ang atong presidente, gitawag, nickname the Punisher. Gitawag na siya the Duterte Hari. Strongman na. We know, di na tanaka mo istorya na. Kay kailag yun sa atong presidente. Oy. No? Isog yun kay na siya. Rapid kay na, swift kay na siya mo answer. Swift kay na siya mo hatag og solusyon. Muna, daghan kay na higugma na kagusto ani nga presidente. Kay grabe mo desisyon. Ulo daghang mga news nga mga kontra na normal man ang lagi mga oposisyon. Nya ang sunod niya nga leader nga giisgutan Vladimir Putin. Nickname pale mouth, botox, putipa. Mga strong men ni siya nga grabe mo desisyon. Swift kayo mo desisyon. Kinsa may sunod? Si Jinping sa China. Kita, tanawar ko na, gitawag na siya Big Daddy Xi. He's accused of extrajudicial detention. Ang atong extrajudicial killing. Siya extrajudicial. Grabe, dakna ka na siya. Halos parehas na sila mga kaso. Oy! Ang sunod, si Kim Jong-un, ang leader sa North Korea. Ang tawag siya, the young general. The Patty Kim III. Kim Patty. Grabe. What he's accused of? Human rights watch. No, grabe. Halos parehas na sila ba? Parehas ginisod. Muadto ta sa sunod. Kinsa man na siya? Si Abdel Fattah el-Sisi sa Egypt. The quiet general. The PEM. Who's accused of a long-time general in the country's military. He rose to power in bloody Kodita. Grabe. Halos parehas na sila. Sunod. Si Recep Tayyip Erdogan. No? Mga kaaway sa tong player ba sa NBA, player sa NBA nga si tong Cole, ito isa, nga maayo kay mudua nga player. No? Kay kalaban man ni sila, kay kuyaw man ni siya John, attempting to possess power in the face of political opposition. Gitawag na siya modern Yazid. Kinsa may sunod niya John. No? So, unong na siya. And the rest of the leaders, no? The rest of the leaders. Pag-ingon nga ni sa Hiddekel, ang meaning sa Hiddekel, sharp voice. Swift, sharp voice. Diba? Kita ni mo sila, sharp og mga tingog. Sharp ang desisyon. Grabe yun ang Biblia. Labihang ninduta. Og mutanaw ka sa internet, isulat ni mo riya, riya. France, liberal, strongman. Mga strongman, daka na sila. Halos pariyan na sila. No? Si Trump may nag-describe ano nila. Kasi si Trump, parehas na yun. Kung sa'yo desisyon, bilis kayo na siya. Bilis kayo mag-desisyon. Mag-Twitter na siya. Nasunod ba? Wala man siya. Okay naman ang coronavirus. Atake yun. Bago na sa siya mga statement. Swift. Ay ba swift? Busa mga kaigsuunan, mga kaigalaan. Akong mga kaigalaan, mga kaigsuunan. Kita ang privilege. Espesyal tao'y.
Espesyal kay ita nga generation. Kay Bible and Bible, Christ and Christ alone. Dili na tayo. Mapita na nga. Ang mensahe sa revival and reformation, dili lang na para sa membro, para na sa tanang tao. O kung simbahan man, para na sa pastor, director, presidente, basta revival and reformation. When you talk about, we need Christ indwelling presence. Dili ni matabang ni Jason kining mga si wa pa nga ni ma-mention si Macron, so wa pa nga ni ma-mention si Angela Merkel, wa pa nga ni ma-mention ang man yaw kay na sila igsoon nga mga tao sa mga leader sa kalibutan karon igsoon. The similarities between Boris Johnson ang Prime Minister sa Britain, no? Si Donald Trump, na mga similarities ni sila igsoon pa, no? Nya sa Guardian View kining sa Brazil, grabe ning Brazil nga presidente. Wa man ang coronavirus, apaka igo bitos coronavirus, usab na ta dang iyang mga lingwahe. So mga kaigsuonan, sa mga oras karon, salamat kita sa Ginoo. Nakita mo'y makita nato, makita nato, tanaw nato ang mga desisyon sa atong kinabuhi. Ngani sa Time Magazine, the people who shape our world, 100 influencer na diha ang pinakanindot nga mga nag-impluwensya sa atong generation. Sumara total. Muna nag-ingon gyudayon si Daniel. Nag-ingon ba si Kristo kay Daniel? Pag-ingon giniya nga, but thou, O Daniel, shut up the words and seal the book. Even to the time of the end. Kay para na siya. Even ba? Masabot na lang even. Ato nang ito na. Even to the time of the end. Time of the end. So kita nga time of the end, kasabot nga nagsukod na sa 1844, 1798, time of the end. O niya ni 157 years na ang time of the end. 157 years na. Sobra na ang time of the end. Many shall run to and fro, and knowledge shall be increased. Unsa man ang anong nagsaad man si Kristo nga knowledge shall be increased. Asa man na nag-isgot? Nag-isgot na sa lain nga mga aspito sa knowledge. Igsuon, gilitok na ni Kristo, kanang giingon niya din nga, knowledge shall be increased. Human niya gipadagayday kay Daniel ang panoramic view sa mahitabo sa atong panahon, sa atong generation, sa ginatawag nato nga globalization time. The global world is on. Many shall run to and fro, and knowledge shall... Ulo tama sa na nga nag-advance ang atong technology. Ngani ang dili nato na inseparable, the advancement of technology, it also help us nga ang Matthew 24:14 nga gospel shall be preached in all the world. Kaya wala may kataguan. In all the world, in all corners of planet Earth. The digital technology can penetrate no boundaries. No? Anyway, unya kanang knowledge shall be increased. Nga gipahiluna gyud na ni Kristo sa atong generation. Mao bitahon na nga nag-ingon si Pedro nga usa sa Mount of Olives nga add to your faith virtue, add to your virtue knowledge. Unya sa ending sa iyang pagsulat sa chapter sa 2 Peter, kaduhang libro niya, naingon siya, lest you fall from your strong position, grow in grace and in the knowledge of our Savior Jesus Christ. So ang growing in grace, vital, importante na nga engagement ni Kristo nato, kay ato ginangbation sama sa inyong pagpamalandong karon nga nakakita mo mensahe nga mutubo ang atong kahibalo. Dili tungod ni Brother Soliano, kundi tungod ni Kristo nga iyang gipabuhagay didto sa bukid sa Olibo. Unya gigayta niya nga adto sa river of Ulai and Hiddekel. Kay ang pagtindog maura gihapon ang fulfilment. So mao na nga sa 2006 gitagaan dayon taog growing in Christ and growing in grace. Pag ingon dayon sa Daniel, ingon ang katapusang teksto sa Daniel,
katapusang habilin ni Kristo ngadto kang Daniel nagaingon siya. But go thy way till the end be. Si Daniel igsoon, di siya gusto mamatay. Gusto siya mutabang nato igsoon. Nga ni Danay nag-interpret nga, wa ko na masabti ni Daniel. Asa man takabasa nga wa masabti ni Daniel ang vision nga gipakita sa iya. Na ako ni mama, asa man? Nga, wa ko na masabti ni Daniel. Giis na ay Ginoo nga hatag niya nga di masabta ni Daniel. Pag-ingon diha sa Daniel sa katapusan nga, none understood it. Human siya, gideliver, gishare niya sa iyang trabaho, kay spokesman man siya. Ang iyang babag, ginishare man niya. Bisang kung saan niya siya, di masabtan sa generation niya. Pero sa ato ay so, for thou shalt rest, mamatay ra ka Daniel, mapahulay ka sa lunganan. Pero mutindog ka Daniel, and stand, tanawa ang verb na gigamit karon, stand in thy lot at the end of the days. So truth stands by itself. So atong makita karon nga gisaarang si Daniel nga mutindog ang iyang mga gisulat. Mutindog og unsay nakita niya sa river Ulai ug Hiddekel ug unsa ang gi-instruction ni Kristo nga mauni ang detalye nga himuon niini nga movement kay ugma sa gabi himay-himayon nato nga movement igsoon nga dili you will be shocked of your entire Adventist life. Nga unsa ka klaro ang pulong ni Kristo nga nagtudlo kanato nga kita na ang henerasyon buhi nga musugat kaniya sa pangalan. Kung atong mabati, kung atong makita nga si Daniel, makita nato ang pulong ni Daniel kay gisaad ni Kristo kay Daniel. Ikaw Daniel, ang imong ginasulat, ang imong ginakita, mao ni siya ang mutindog sa katapusan sa mga adlaw. O di nato na makita nga kita nga generation ang gisulti ni Kristo ngadto kan Daniel nga ato makitaan ang pagtindog ni Daniel sa ato pa bulag ta igsoon wa pa ta matagai sa oil nga giandam sa Ginoo. So kita karon nga nakakita. Have the comfort nini kagabiyon nga ang silyo, the sealing of our faith, ang saad sa silyo nga giingon ni Kristo, kita karon ato nang na-experience yan. It is the process, it is the protocol of healing. Kay ang pagtambal sa Ginoo sa atuwa igsoon, dili na instant. It's a process that will grow us in the knowledge of Jesus Christ. So makampo tayo igsoon sa pagtapos ka, ugma sa gabi, atong detalihon, kanang Karnero, Hayop kana siya, nga Mapintas. Atong iluko atong mga ulo sa pagkampo. Great God, loving Father in heaven, in the throne of your grace, thank you, Lord Jesus Christ, for giving your message intended for us, the last generation. Nga imong gipaagi, ngadto kang Daniel. Si Daniel, nga nahimong kabahin sa dagan, sa gobyerno, sa unang gobyerno, nga nakasabot sa intricacy, sa panghinabuhi, sa panggahom sa gobyerno. Salamat o Diyos, nga niining kagabiyo, imo kaming gihatod, nga makapaminaw, ug imo kaming tagano higayon nga amo kining ma-share sa among mga kaigalaan ug kaigsunan. Ang espesyal nga mensahe gikan kanimo para kanamo karon nga kami magkinabuhi nga maandamon sa pagsugat kanimo. Amo kining lawaton sa pangalan ni Jesucristo nga among manluluwas. Amen. So sa atong mga kaigalaan sa diha sa Canada, diha sa Amerika, sa uban sa Iloilo, sa Abu Dhabi, kay kanene Bana Leda. Continue share. Share, God knows. Kay baro ang Ginoo sa inyong mga pagtabang sa pagmensahe. Okay? Dinhi sa atong mga kaigsuonan diha sa Amerika, sa Canada. Okay? Nga dili na ko ma-mention sa Iloilo, Bacolod. Kay Sister Henny Gregorios, kanila ni diha sa banamo na nga itong mga kaigalaan diha sa Iloilo, Bacolod. Okay? Kay Willie Apaw diha sa Davao, kay Atty. Benji Abejero, please, you can call us. You have my numbers. You can call us. Please, no, ayaw mo kaiko kung pangutana. Anytime you can ask, you can connect with us. Asil Balilihan, kay Brother Nolasco Moya. No, nako Tagal, Bisaya ito. Brother Noli, Tio Noli, Bisaya ito. Mel Casalonga. Jomar Ganso, kay Sister Nelia Neri,
it's nice that you have to link. We really need Christ's closing prescription. Kay Lilibet Chavez, kay Pastor Petronelo Detros, kay Brother June Bahaw, kay Pastor Magas, no, Pastor, God blesses you. Kay Brother Alan Advarquez, sa imong pag-share. Please, ang imong kanta, dili na mo ma-play kay ang iyang accompaniment meron. So, Jenaline Salceda, kay Brother Cesar, no, Gigi Claves Fascio, kay Jacob Sabiliano, kay Ashley Castle, kay Bateria Padama, ang amigo ni friend ni Arian, kay Raquel Adunay, kay Tess Cabrera Dista. Oy, Sister Ate Tess, long time here. Thank you for... We will be visiting Tatay very soon. Very soon we will visit. By Sunday, we will be going to Taguig by Sunday. Elias Baladhay, nga nasa Makati. No, I know you are very interested. God called you. No, kay Brother Yuli Madrio, kay Pipot, kay akong igagaw, Brother Villacampa. Agaw, continue to share, especially the elders. We have a long engagement in Camus Church. Please share this one. No, kay Pastor Israel, regards ko ni Pastor Ai, no? Kay Jerome Sescom, Nita Uteda, kay Long Tonyakaw, okay? And the rest of you, nga din ako ma-mention, please drop a note so I can recognize you. Just a note sa ato igsoon. So, ang Dios magapanalangin kanato ning kagabhion, mga kaigsoon. See you tomorrow evening. Continue to pray. No, padayon kita sa pag-ampo, mga kaigsoon.